Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Estranyo sa Gugma. Nilimay mo madisgrasya ka kay Babdos ka. Okay. Hindi lang sa paglikaw. Ay, kaniya ka na, Lily. Oh. Panahon na nga magkabuking ay ta. Ayaw ko kagita, Adel. Arnel, ayaw mi sugatag sapot. Kay gikan mi sa lakaw. Ma, kinala may baw ka na sa mong tinaguan ni Lily. Nahibaw na ko sa iyo tinaguan ni Dalia, Arnel. Ma, unsay dalya? Siya si Dalia, dili ba? Ugin niyo kung gipatuo nga siya si Lily. Aron matabunan ninyo ang daw binuhatan siyang kaluha nga bibiya nimo sa adlaw sa inyong kasal. Ma, Lily, unsay imong gibuhat sa kuinahan? Wa ko gipuhat niya, Adel. Nakonsensya lang ko sa atong pagpangilad niya. Kinala may baw na siya nga ako ang kaluhan ni Lily. Nga mao'y musaw sa tanan niyang dautang binuhatan nimo. Surprise kay Lily. Dali ka! Arnel, ayaw pasakiti si Dalia! Surprise ka siya! Arnel! Naluan ako ng inahan nga atong ilaron. Kinalang may baw siya sa tinuod nga ako si Dalia. Ug nga gikabuangan mo karon nga si Lily. Mao ang dautan. Ayaw baliha ang istorya, Lily! Arnel! Dalia! Ako si Dalia, Adel. Oh. Gikapan ako sa tapang pagkaroon ignon. Maayaw pagtuon niya, ma. Siya si Lily. Ug ang kauban ako karon, mao to si Dalia. Nahipaw ko na higugbag ka pa ni Lily, Adel. Mong gibaliwa na lang ko ni mo. Karoon nga nagkabalik na mo. Ha, bakwi anang gisulti mo, Lily, ha? Bakwi ana! Gusto na, Arnel! Nahibaw na ko sa tanan! Ayaw na kong liboka pa! Maluwi ka ni Mami, Arnel. Karoon nga doon na tayo, anak. Kinaragatimanon ko ni mo. Ug biyaan ni mo ang kundatan nga, Lily. Lily! Siya si Dalia, Arnel. Ug bituo ko sa tanan niya gisulti. Lily, basulan mo kini imong gibuhat, ha? Basulan ni mo ni! Arnel, sa lang gipuli ko ni mo sa dapit ni Lily. Nagatuna na taga sa pagmahal. Huwag karoon nga na anak. Maluwi ka. Igugma ako. Gayas, Lily! Arnel! Gayas! Arnel! Arnel, di na ko gusto mabaka. Gayas, Lily! Gusto na, Arnel! Gusto na sa papangila na ako! Ba? Gusto na! Ba? Kini... Ayaw pag-iikap na ako! Naiubos ko ni mo! Mami, ako biyahe. Kinalaman ka sa ospital, ma! Dali! Bilyo! Kinalaman ka sa doktor! Bilyo! Dali! Dali na ko sa ospital si Mami! Ma! Dali, ma! Ayaw pag-iikap na ako, Arnel! Si Dalia mo na ako sa ospital! Madam! Hapon naman lang. Pero nga naman wabagi balita bayan sa gingon ni Arnel nga sultihan na niya sa tinuod si Mami Corazon sa among pagkamanagkaluha ni Lily. Ay, kakupot na sa mong ginabuhi. Ang akong kaluha, bisag gamay, wala siya makunaon na sa among pagkamanagsuon. Ang yara kong kinabuhi ang importante para niya. Mami! Mami, pasumot eh! Madam, pahilo na. Pahilo na diri. Ma! Palayo! Ayaw na ko hikapan. Ayaw na pakita na ako. Bilyo! Ati manas mama! Oh, sir. Tuwa na sila si Mama Bilyo. Si Lily gud ang gituan ni Mama. Sulpahis ka, Lily. Wa na'y makatupong sa imong pagkasungayan. Tinuod ba nga ako nabati, Arnel? May kaluha si Lily? Oh. Og nga kadtong Lily karon nga mimabtos, mao ang kaluha ni Lily nga Dalia ang pangan? Mahimo ba, Yvonne? Mupauli na ka sa inyo, be? Ayaw na akong samuka din eh! Ako na lang ang makatabang nimo, Arnel.
Ihatod na ka sa ospital nga dadaan ni Bilyo sa imong inahan. Pero ayaw lang pagduol niya. Dali na! Tuwarang akong auto sa gawa sa gate. Sundan ta ang imong inahan, Arnel. Lakaw imo, may kaugalingon ko sa kyanan. Oh, Arnel! May mo bagdili ko ni mo insultohon? Wa na ka-insulto ha. Gusto lang ko kalinaw. Wa ko magdagkagubot sa imong kinabuhi, Arnel. Gusto lang ko mutabang nimo. Nahibaw ko nga dula kay giapas ang imong pagtabang ibon. Oh, Arnel! Ug mahangyo lang ko nimo. Palayo una sa among kinabuhi. May ninawag. Oh, si Arnel. Hello? Ang salbayas nimo kaluha. Oh, Giguba niya ang tanan. sige ko ba, Ang Arnel? tanan! Ako! Ikaw! Oh, hello? Arnel? Arnel! Na-off yung cellphone. Unsa mo ito yung ipanulti? Napaong gina ko cellphone na. Mulahaws na lang ko sa klinika sa doktor ni Mama. Labing siguro, mao gini ang tawagan ni Bilyo. Lili, di ka magmalipayan imong gibuhat ako. Makakon kang dako! Mami Corazon. Wa ka makasa, Dalia. Katong Lily o Arnel ang nakasa. Madam, usap ni pagkitabu ah. Ngano isampit naman ni mo Dalia si Miss Lily? Tungod kay siya si Dalia. Mami, ano pala ito pagtabi? Ako na yung makasabot ni Billy sa tanan. Pasabta tawag ko ninyo eh, kinaglibog na ko. Oy, niya naman dito sa ospital. Ma'am. Masukan maayo. Salamat. Nangiyak ka, ma'am. Huwag naman niya kay bugas. Ngano nangita man kag bugas? Kaon ba, ma'am? Kaon. Bugas mo yung kaon sa amo. Gisapot ko! Ayaw na ko pangayo ikaon ha! Hilom na tiyo. Sumukan mo eh. Pero pagbata. Samo ganyan ko karon niya. Sige. Ito na ko, Noy. Huwag yung ko kasabot sa pangitabo. Kay usabay na hitabo, Mami Bon. Kung anong sapot kag maayo. Hoy! Ikaw, Jigger. Soltera gud sa tinuod. Ang usapan, ma'am. Nahibaw ka ba? Nga dunay kaluha ka tong Lili? Og Dalia ang pangan? Ha? Tubag ako! Nahibaw ka ba? Oo, ma'am. Tinuod ko di ay nga doon na sa ikaluha. Mao na, ma'am. Dalia angan sa kaluha. Ug parehas ko sila naong. Unsa? Nakapauwi na sa Madam Corazon, Miss Lily. Dalia. Tawag akong Dalia Bilyo. Ah? Dalia? Oh, Dalia. Tungod kay mo ka tinuod ko nga. Ako ang kaluha ni Lili. Nga may pulis siyang dapit. Sa dihang gilayasan niya sa ilang kasal si Arnel. Usa? Tinuod gini ako nabati. Nga kaluha ka ni Lily? Mao ka na, Bilyo. Sakit na kayo naon-naon nga. Nga human ako tabangi si Arnel. Aron dili siya mauwawan sa mga kailan nila. Pero mao pa ni iyang ibaos. Human ko niya pamabdusi. Gusto na kong biyaan. Kaya nagkaulit na sila si Lili. Nabugnaw na lang pagkaon. Pero wapag mabalik si Arnel. Gabiin na lang. Opa siya. Noon naman ka sila. May miyabot. Arnel, ikaw na din ang miyabot. Dalia, Arnel, tabangin ko sa problema. Arnel, o sa manita buni mo. Oh, Nakainom ka. Dalia, tabangin ko. Arnel, ay ko kaksa. Arnel, Dalia, tabangin ko. Dalia. Arnel. Dalia. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!